Iloy-iloy nga. Friends sama sila ni Making. Oo, sa di ay. Makingaan. Ha? So for today video guys, good morning Dino. Ngayon guys, magtambong mi sa meeting sa bata. Sa anak ni GR. Kay pero si GR dito ako. Ako ang magtambong kay ako ko'y kwaon nga record. Kinsa to? Yayang? Unya. Kasama ko si Auntie Jiga. Napuna siya apo. Namitingan niya. So kami ang nagkauban. Si Yayang dito? Kami ang nagkauban ni Auntie sa mag-meeting. Yan mo ni among waiting shed. Waiting shed ni Namo. Ja, thank you dahil kay no. Nag-uban ako ang watch hour o subscriber. Okay, unsa ka na nga wa jud naguna. Basin ni sunod jud kay sila. Meeting. Ani sa meeting mite? Sa school. Oh, Daycare. Oo. Nakinahanglan jud mo meeting kay magkuha pug ko sa kanang wala na pag umangko na nako anak GR. Kay record kay dalo na mo ugma sa balingwan kay naapil siya og 4 piece. GR o mo na akong panlakaw duhan ako kadlaw galakaw-lakaw sa mga papel pasirok niya lakaw-lakaw. Hey, lahi ra bang laki tina. Ay laki ba eh. Nya ang ako po ring watch hour 51 na lay kulang. Unya ang ako pang subscriber 36 na lang jud. Dikit gigi sila. Dikit pa kuno sa gugma. Char. Taw no. Salamat kay sa nag-support nako sa walang sawang nag-support. Thank you kayo so much sa pagsubaybay ninyo sa ako ang video. Nya. Eskwelahan nila. Ayo. Dayon ni. Alini sa dahili kay buti na kay lagmit na kabangasan na ko nilakan na suwagan na dilihan. Pura ko na maswagan ay dili maswagan talas. Ipaing ko dani kay nangalit man mi. Hoy, pariha, hapon na to nag-ready ka suga ba? Nabuang lagi nga. Napurat lagi itong nag-ready. So nahuman na mig meeting. Manguli na mi. Hello guys, welcome to my vlog. Nara si Madam oh. Nani siya si unsa kay timong reels maninay? May akong maninay nga gwaping dire. Unja ga reels siya para daghan nami. Char. Tuntun sila sa kalibangan, di sila na Ada butan kay nga babuyaw. Dito ra gid sila malibang na. Dahil di nila kalibangan ang ilahang kuanan higdaan. Kasi sa lagot ko. Utos ako. Dinhiray sa alarong pagbahog. Jingbat sa pipula pa jingbat sida. Natibugol king ba ipribayo. Imo na budget? La asa na makapaingon de. Asa? Di ko. Di ko. Di na sa gawas. Ika dito po yung subla po ipagawas po. At hinduan ang ay dayon. Ladi na gawas. Kana ipagawas po. Magawas na Aram ka sa
Sab kag sagbot la. Sulod gawa sila. Ko ayo. Wah, lo. Na nakakalibang. O ito mga matay. Namatay na pamilya. Yan dua kabog. Dah. Sayang ba? A few moments later. Yung gabi ka na tong tanang, no? Hello guys. Mayong hapon. Unya kay dinhi kaulano naman. Ay nag-ulan na ba kusog kay ang ulan. Nya gapags nga sayo paron pero gapags ang kuan kana ang panahon. Nya syempre jakit-jakit ta diri kay tugnaw ang panahon diri no. Ako bitaw no. Galabad ako ang ulo, gahuna-huna. Kay nga no. Nanagid mumisi ay mo chat jud siya. Ning kuan ba ni si Jan Jin siya vlog. Unya akong stok ko. Kuan din ni iba, yaning igsuon. Naunsa ko no, unsa man joy nalipay na ka, nagaway-away si iba og si Mayamiya, hinaot na maasinso sa imong pag-vlog. Uy, wala mi nganong moabot man ka sa point nga nalipay nag-away-away, dili man na ako ang batasan malipay mag-away-away. Unya ikaduha pod, nganong moabot man ka gilantaw unta nimo ang previous ang previous na asa nagkagikan. Nganong moabot man ka sa point na nag-away unsa may labot na ni Mayamiya og ni iba og unsa pa ilang gikuanan. Nganong ingon man kag nalipay kay kuan hoy dili na akong trabaho no. Dili pa na akong batasan patig-away ko sa tao. Isan ako tabian man ta, ako tabian ko. Pero ibutang na to sa lugar. Dili ta kay magpataka-taka ra man tag istorya. Magkuan gani ta. Istorya gay nato, panindigan nato, di kay mag-istorya na ra mga wala sa buhat. Nagpasabot lang jud ka sa inyong pagka-iskandalosa. Sa tinuod lang. Nganong ingon magkag nalipay, usuy nalipay, magkinsa ko'y ingon na malipay, nadili man ako, mo bitong gahuna-huna ko no. Gahuna-huna ko na, Ginoo ko, ipadayon ko ba ni dili kay, dili jud matangtang ang mga basher, mga inana. Parihan nimo, nalipay hoy, dili na ko batasan no. Nya ang ikaw pud unta, kung man naman may wala man kakabalo, maminaw ka, mutanaw ka ug unsay previous. Nilang lang kon moingon ka gi social media. Sila man gud nag-una. Maingon pud ka nga sa magtiayon dara. Tan-awa ang iyahang video. Involved ko ato. Nganlan ko nasayop na ako. O kung sakto siya naka-chat man lagi siya inig-upload nako. Nganong naka-chat man mo, nakatuod man lagi mo, makatuod man mo sa balay. Na maka-chat man mo lagi. Unya ngano man lagi sa primero pa, diretso mo upload, gi-involved pa ko ninyo. Di nag-risback ra ko. At least nga tinuod ang ako dili binuang. Karon moingon na pug kag nalipay. Ay Diyos ko, dili na ko ug nalipay nya masinso. Kuya wa pud nimo batasan, nagpasabot ra gyud kano. Munang gahuna-huna pud ko ba na ipadayon ko ba ni na kana ang guna-una ko, ipadayon ko ba niya akong trabaho. Pero naguna-huna pug ko ug magpapildi ko ninyo, pildi jud ko ug magundang ko, magkinatawa ra mo, magpadayon ko sa akong trabaho basta tinud-anay nga trabaho, sakto nga trabaho. Dili wa man ko naingon nga kuan na kana imong kanya kanang masinso wa man ko nagkuan na. Ug ang ako ug unsay na anak ko muray ako. Nganong mga ambisyon gudpud ko sa unsa? Madana ra. Dili ta pareha og tratar. Dili ta pareha og batasan. Motang gistok ta ka, agoy Ginoo ko igsuon na day ka. Ayaw pag tolerate sa tao. Lantawa ang previous anha pag message. Ayaw pud mog istorya nga istorya lang wala sa buhat. Yan ang istorya. Kanay ba atong dapat ato pud ning irespeto.
kontrolon na to ba dili kay pataka-taka na raman tag istorya. Ayo pag nga munang galabad akong ulo no. So maura to ang ako anang itubag nimo kay ang ikaw ba sig wala ka nakabalo. Kaila na pod ko ni di man wa man ko nakaila nimo. Kay wa magid pod ta nagila. Pero sa dinhin nga mga istorya sa tao, syempre ga kabalo na ko nimo kinsa ka. Nagpasabot ra ka. Muna. Nagpakuan ra jud ka sa imong pagka-iskandalusa. Gahahaha pagig ka. Oy, wala ko. Gilang taon ta nimo na unsa si Mayamia og si Iba. Anha ka ni kuan. Unsay nalipay ka? Kay imo ng trabaho na malipay ka sa tao nga imo ipaaway-away. Maunang tinuod. Mauna jud ang tinuod. Kay syempre dinhi mga kuan ang mga tao dinhi sa mga istorya munang nakaila na ko nimo nga mauna ang imuhang batasan muna yung mga batasan munang inyo ipahid nako pero ang tao nakaila nako wala man ko di man ko makuan ug mag-anhi mo dinhi mag social media di social media kay ni una na silang lang og upload ikaduha pag human og upload na nairisba ko naka-chat man lagi siya nako pwede siyang i-chat pwede kong anhiun niya uy ngano man tong nainadto man to nga kon ako ra man nagrisbak ra man ko nga dili ko buang nga magpahatod nga hubog mao ra man napabaylain wala na so maorat to na maghinaot ko nga ikaw pud unta no ug unsa tay mga trabaho magatiman ta sa atong kaugalingon ug mag-apil-apil manggaling ta dana sa nga inana dapat mangtan-aw ka sa nganong nainadto nganong unsay previous anha ka mag-ingon ayaw pag-ingog nalipay na ka kay wa ko ganahi ana kay dili na ako ang batasan kung imo na ayaw pamahid napasabot na ka sa pagka-iskandalusa so dinhira day ko kutob no nakuha na nako ang watch hour thank you kay sa nag-support nako sa bisag inani ko nang ubos kay paglantaw ninyo sa ako kani sad siya mura po ni siya kuan ba kanang naagya po'y tao nga nakasabot ug kuan thank you kayo sa nag-support nako nakuha na nakong watch hour ang ako ang subscriber 23 na lang ang kulang na ma-monetize nako hope nakaluyan ko sa Ginoo ginubanan pod ninyo so thank you so much dinhira ko kutob daghan salamat o God bless natong tanan bye bye